na ang pasahero. Mao to yung pasahero na to. Kini pasahero na. Ay salamat, wala pa dyan nakaturno na ako pa dyan primero nakaturno. Hakot dyan ng pasahero ron. Ay nakauna dyan mo dyan. Kasi nauna lain. Wala na, ako ra. Sunod ka na ako. Kung sunod ni mo ha. Sunod ka. Uy, kakapoy. Ay, salamat. Naaragay motor, makalakaw nagyud ko. May pasahero, Brado? Okay, kay pasahero eh. Ya, kinsay nagtorno. La, ako ng turno. Sakay ko, be. Sakay ka? Tesa. Asa ka? Ay, Asa ka? dili, ako nagturno, dili. Dili ba? Asa pi ka madto? Asa naman to? Sa ubos siya. Ay. Sige Kay ba? layo manggod kayo pagbaklayon jud siya ya. Ikapoy pag baklay padulong jud dito ya. Okay. Ah, Kuan. Bawat pa kong isa. Ha? Bawat pa kong isa, duwa man akong karga. Wala ka na lang si Kuan. Dili na kasakay sa kuha. Asa Dili ka mo ka sa Tesa? Ato siya pangutanon. Bisan pag ikaw Dili na ba? Ako may unang turno ko, dapat sa kuha dyan na siya. Mo ka. Nangutan ako ya. Ulitaw pa kaya minyo. Ikaw. Ah, ulit ako pa dyan kay ko. Diri lang ko masakay sa iyahaya. Minyo naman day ka. Diri lang kuya kay ulitaw pamanggod. Dapat na yung dili, kargawan ni mo na kay makasapang kasi mong asawa, dapat ako lang kay ulit ako pamangko, masakpan kasi mong asawa, na pa rin magbulag mo, ako pa yung nagturno, dapat sa kuha din sakay. Sige. Oh, bawat ako isa. Ay, duwa may karga diri. Oh. Mga minyo raman pud akong pangkargahon gud. Ako gani. Okay. Ako mga 6 man eh. Tataw na. Dili, Isa-isa ra. magpakabot ta mo kog isa kay duha man limit diri gun bago mulakaw. Bakyawon ko na niya. Wala ganan. Ay unya pa di ay ka di Oh. ka mo larga dayon magdali baya ko. Dira na lang ko sa imo sakay ya be. Aw dili, mulargan ako. Ay, isa. Mulargan naman ko. Dili. Dili, di na ko magpaabot og isa. Musakay ka sa kuha. Dili, di na ko magpaabot og isa ba ikaw lang paabot. Og nagdali ka imo to tika tra. Nga gunit eh. Ayo dili na ka sakay. Tara, wala na ta. Kaya haya. Di na lang. Mulargan ako. Sige sige. Tara. Sabi na ko, inya pa siya ba kay malungay ko nimo. Boss, balik ako dayon. Sige. Kalarga ko nabot pasahero. Ay, dati yung Ay na mingawa. naman ka diri ko na. Abot ko kuan. Dali na kayo, wa pa ka biyahe guro. Dati mingawa yun. Salamat, may motor. Wala, tas tingkol ba kayo? Wala naman yao. Wala lang siguro pasayro. Ano? Ako lang makapakyaw ko ani ron. Kaya wala pasayro. Na, tuon ko, be. Dire. Sakay ko, be. Tara. Asa ka? Di, aras, ubos. Nay, nakakarga ka isa kanina, dere? Wala Ay, pa. mao tong gihaton niya. Wala pa siya Oh, nagkarga. kau ba Wala dito? siya. Siya nagkarga. Asa mo Wala, ka sakay, dito dere? ka sakay. Tama. Dito ma'am. Ma'am. Asa mo ka ni? Ay sakay ni ma'am, matin mo to. Asa mo kung sakay, sir? Oh, tanawa ka, tanawa lang kanina ma'am. Ay, kumpleksa ng motor niya, bakit? Mga tumba mo na. Ay, dili ko na. Ma'am. Natanggal mo na kanina. Diri lang ko, sir. Oh. Diri lang ko. Mga sayro kayo mo, kanang kondisyon yung motor, hindi matanggalan kanina ba? Kaya ma'am. Paman ni pasayro. Paman ni pasayro. Ito mo na, sakay Ano na. ibira man ang pasayro ni? Ano, mamiramang ka. Di ba? Yung humana ka ni turno na kay ganiha ba? Dili ba? Ang motor ni mo, sa mga pagdagan, naguba man kadina na. Ayuhon ra kay nako kadali no. Kasi nagdali man ni siya, oh. Isa. Nagdali ko ba ka? Mamiramang ka. Wala ko naman ko. Di na na maayo, guba na Hindi ng nga motor ni ako mo. sakay dito. Paabot ang mga Ayuhon ko ni. Isa. Ulat ang giaday. Pasayro. Paman ni pasayro. Isa man na Sira ka na, may pasayro. Na. Mauto yung pasayro na to, okay, pasin na na. Mangumot man ka. Ayuwa sa motor ni mo, babago ka mga sayro. Humana ka nakaturno na kay ganiha ba? Kanya ka ng motor ni mo, naguba man na. Unsa man ang pagdagan na nang guyudon ni mo na. Saan ka pa ba sakay dito? Ayun na yung motor. Nung guba kang kanina na. Ang scalable kondisyon ng motor. Saan na? Tara kay. Ako wala lagi ng pasayro. Guba na yung motor niyo. Ay, ito. Sakit kayo Kuha bus ng mo. pasayro ba? Hindi ba, ayuwa sa ng motor ni mo, no, bago ka po sa kaya ni. Walang mangulmang ka. Ay pangilo og pasayro. Ang motor ni mo, naguba na, oh. Ngilo og pasayro. Ano tapos ngilo og pasayro. Ano ko nangilang pasayro? Hindi ba? Ang pasayro na to, nagdali, walay pasayro. Ngilo man pasayro. Kasi ka na ba, nasakitan ako ba, pasayro na, ilugan na to. Hindi lang ko sakay Kuan yung gali sinunod. no. Abot ang pasayro, asa mo sakay? Ina pasayro. Dire gani ko masakay sa iya. Oh. Buka mo kanina. Oh, tadawa, di siya mo sakay. Hindi ka kasabot. Hindi kaya mo sakay lagi. Ayuwa sa motor ni mo. Tara. Tara. Tara, mo yan mo.
ikaw na turno niya kay para maka pasayro ka. Hindi ka umalik ka, inubos ka. Wa man gyud pasahero diri oy, gani nga pa man ko diri. Nga ano man. Ikaw pod tor, pag ayo pod unsaon na lang atong maintenance, unsaon na lang ang paggasolina. Ay ya. Ano kung patingan mo? Signa dito sa ubos. So gatong ko tong duha. Karon di ayud siya ka ilog. Ilogo na yun ni. Alag kita kog samok. Maghapon na lang wa koy income. Di na ni maayo eh. Ay mo ka lagi diri. Ay pasahero dito mingaw kayo. Dito ka kay. Sinamabot pasayro diron. Mingaw kayo dito diri ko. Susunod magkasakuha nga. Di ta magkap kan pala ni ron. Pasayro na to. Basta way lang tanay. Oh. Iya tag diskarte. Na magaw na lang. Kanang motor ni mo kondisyon na na. Ha? Kanang motor ni mo kondisyon na na. Ayun na na. Ayo basi maguba na pud karon. Nasa itong gisakyan na ito ganiya, oh. Asam tama sa kaya ni Runo? Dito lang siguro ta sa tong gisakyan ganina oy. Ay, pwede ra, no? Dito na lang ta. Kuan man ang isa, oy. Kato man ang nagubag ka din na ganiha, oh. Naman ako na agtan dito. Nagupan ka ganina na. Nagubag na siya ba, oh. Sige, nagpamira dito ganiha. Sige na lang ta. Sige, dito na lang jud ta. Ano to ah? Oh. Oh. Oh, tag-isa taan eh. Isa. Ya pwede sa imo lang gyapon yung musakay. Kay ikaw na mo na mong gisakyan ganiha. Gubaon mo ko ng isa ka motor, oh. Dili ka ta sakay oy. Ayo mo sakay ani kay basi maguba na pud mo dito sa unahan unya tagba mong tulak. Na dili mo sakay sa kwarto. Ay ya. Dili ba? Basi maguba na sila oh, mga dalaga biya na. Ay magtuwa na, kondisyon na akong motor. Wala bago pa na naguba no, bago pa gayon niya, maguba na pud na. Oh, kuha na ba? Magbupak na ka. Na nag-away na po, oh. Ganiha, nag-away yun sila ganiha. Kasi may maayo ani oy. Makay na lang ta, oy. Di lang tama na kayo, eh. Sige na sila nag-away. Kita pa inom na nung anak. Tara, oy. Makay na, oy. Tara. Tara. Oh, amo. Ari sagod. Baklay mo da sa unahan kay dito na mo sakay. Musunod ako sa inyo ron. Baklay na mo dito. Sakay oy. Kalono na ba muna ra ko? Ha? Di mo sakay. Mabaklay ra daw sila. May muna ra ko kay kalono na. Ah, maga. Muna ra ko kay kalono na. Ayun, sige, lakaw na kay ako. Para ako rin nakaturno din. Nagbalik din ha. Abot-abot lang kasi kakay pa sa ron na magulog ka ng motor nimo.